Alright, for today's video, natadali karon sa usa sa pinakadelikado gyud nga border diri sa tibuok kalibutan, ang South ug ang North Korea. So medyo seryoso ta kamay dire guys. So anang adlaw guys, nagbook ta diha sa Klook para sa tour ani. So dili gid siya pwede nga magbutbuot ra kadto didto kay delikado lagi. Samtang nagdaganing bus guys, nakaunahon na ta unsa kay diferensya ning South ug North no. So diri gid makita ato pa kuryoso aning higayuna. So aning dapita guys mo ni ang pirmirong stop na mo kining sa DMC. So kung gusto ka mangihi, gusto ka manay paliton, snack sa kadali, so ari na dire mo ni ilang first stop gyud. Bisag direng dapita guys, tagaan lagi gyapon kag time limit. Kay kung moari gid ka direng dapita sa ilang borderline, naagi na siya time limit kada tour. Bali murag schedule ba sa uban sad nga bus, sa uban nga tours. So medyo strict gid sa ilang oras dire. And so kini nga area guys diri nagamit sa unang panahon ang mga taga North ug taga South Korea. And makita nimo diha na train ay. So mo na ilang train padung dito sa South o pabalik diri sa North. Ay bali di ay. Basta vice versa. Nya kung gusto ka mamalit og mga souvenirs from North Korea, na diri na sila shop diri pero medyo bawal gid bidyuhan pero nabidyuhan man nato gamay. Sige na lang diha. Kini ang among tour guide nagstoryas mo kabahin ning gamay history diring dapita kay mao lagi sa una atong medyo nagkasundo pa ring duha ka nasyon. Ari gyud diri dapita magmeet ang mga relatives sa taga South ug North. So kana siya guys mo na ang railway padung dito sa North. So karon nagbinumbahay sila sa una, wala na. Di na maayo ang pagtinagdanay. Onya kini guys mo ni dili ka pwede mo labang diha sa una. Diri mga agi ang mga taga North nga gusto mo bisita diri South nya South sa North. Mo nilang gitawag og Freedom Bridge. So karon ila ginang gisira kay mao lagi wa gid ni sila maayong buoton both South ug North. Na gibutangan nga do not enter. Ug mo enter ka na guys, ambot lang ka og asa ka puniton, kabalik mo ka kag Pinas diha. Kini nga railway guys diha giputol nga sa taga South diha kay para gyud in town na wa na gyud intay train nga maglabang-labang diha. Kita sa nimo das kilid guys kanang murag mga papel-papel diha, mga nuog gipanghay-hay diha, ipang subit mo na mga messages sa taga South sa mga taga North nga ilang mga relatives. So diri nimo nakita guys, tanawa ra gud ang train diha, gabangag-bangag, inagian sa pusil, bomba. So nagpabili na lang na siya guys nga murag diha na lang gyud siya pang turista para at least na ay remembrance or unsa ba something nga naa jud di ay train connecting South ug North Korea. Mao lagi ginay nakapait basta di gyud magkasinabot gyud wa gi ayo gyud. Tanawa ra mga bangag diha dagko kay inagian sa bomba ug sa mga pusil diha. And sa unang higayon pud guys, hangtod karon gibutang gyapon nila diri ilang mga post mail sa mga gusto inta magpadala og suwat ngadto sa North sa ilang mga relatives. So mga hinigugma nga intaw na bilin dito sa North. So mo na diha ang mga pictures guys sa unang higayon. Mo na diha mga tao nga nagabakho, nagahilak. Kay intaw gusto nila makita ilang mga minahar sa kinabuhi nga na-trap dito or na-isolate dito sa North Korea. Nga in town gusto taon nilang mulabang or in town palabangon nila ang ilang mga hinigugma kay para ito magkita taon sila. And then kinisad nga area guys is that ang mga taga South nagatukod in town sila amusement parks, mga kalingawan gyud in town kay kung in kaso magbalik or magkasinabot ang duha ka leaders sa North ug South, at least ang unang makita sa taga North is amusement parks, lingaw-lingaw ba, at least makita sila og bag-o sila mga pananaw. And kanasad mga souvenir items gikan sa North. So mo to gikas tunga sa South Korea dili ka kapalit ingon ani. So ani ra gid siya dire dapita. So after na guys, proceed pud mi sa among next nga stop. And dalabyan namo kini guys nga murag toll gate diha nga mo nay access kung nakasakyanan mo dong ka sa North Korea. So karon wa gyud taon sila nagkasinabot, so gisira gyud na diha. Ipangbabagan gyud sa putaw diha kay aron og kinsay mo labang diha magtuman gyud aw igo gyud ka. So samtang naglakbay gyapon ta na guys, kung na gyud taon punta nga unsa man taon ang sitwasyon taon dito sa taga North. Oy nga medyo layo gyud kaayo sa imahe gyud sa South nga medyo bibo ang daghang kalingawan, kanang mga K-pop uban pa. So diri dapita guys mo nila gitawag nga observatory deck.
Diin nagay mga teleskopyo diha nga pwede nimo makita unsay dagway diha sa North Korea. And sa akong pagsulay gyud guys, nakita gyud ako pilar gyud kay katawo nga naihap ra gyud murag usa duha ra to ka bukong nakita nga in town murag naay nagmower, naay nagtanom, naay naghawas sa mga gipang deliver. Nya kalsada perting mingawa, hawan kayo pero way sakyanan. So muna imong nakita diha guys sa kung magtan-aw ka sa teleskopyo nila diha. Nasa na sila flag diha nga taas kaayo. Gusto gyud nila ipakita nga mas progresibo ug mas angat gyud kay North Korea. Aw gadiha di silang dapita gyud. Yang magpataka sa kagtunob ang kilid-kilid diha guys, na ginay mga bomba diha, mga landmine, so better ingat-ingat tiga diha. And also kini nga area guys mo ni ang third infiltration tunnel, so diha gyud gikubkob sa taga North Korea. Gikan sa lang teritoryo ngadto kay gusto nilang i-invade ang south pero nasakpan gyud taon sila. Nya bawal man ang kamera dito sa ilawom, so wala nagdarate lang ta diri. So after ana guys, naat sila yung mga pasikat dire nga suya ice cream nya. Lami man sad. Bag-o sa atong panglasa. So mo to guys ang atong trip sa border sa South ug North Korea. Sige bye.